Sa ngalan sa Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manausap kini. Karon maginulsulta sa tumasala aron andam sa paghalad niining santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa palimod isugilon ko dahil ka man hinialam isang lamang sa kayo mo. Watangan na ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung kaluyan unta kita sa Dios nga magagawang sa tanan pasayloon sa ato mga sala dadon kita na ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita wamahan gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himuang mahigugma kami kanimo og sasag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig hari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Malingkod paleho. Kinutlo, gikan sa basahon ni Esdras. Og sa gihalad na ang maong mga halad, gihunong ko ang akong pagpuasa, og mitindog ako. Og miluhod ako, og gibayaw ko ang akong kamot ngadto sa Ginoo, og miingon kaniya. O Diyos ko, naulaw ako, ug wala ako'y naong nga ikatubang kanimo. Kay naglunang kami sa among mga kalapasan, ug miabot sa langit ang among mga sala. Sukad sa panahon sa among mga ginikanan, hangtod karon, daghan ug dagko ang among sala nga nahimo. Tungod sa among mga kalapasan, kami ang among mga hari ug ang mga pari, gitugyan mo ngadto sa mga hari sa laing mga nasod, o gipapatay, gipatulis, gipamihag, giilugan sa mga kabtangan, o gipakaulawan, ingon sa nahitabo karong adlaw. Apan karon sulod sa mubong panahon, ang Ginoo naluoy kanamo, ug wala kami hutdag patay. Ug gihatagan kami kasiguruan sulod niining balaang dapit. Aron ang Dios mulipay kanamo, ug mohatag kanamo pahulay gikan sa among kaulipnan. Kay kami mga ulipon, apan wala kami biyai sa among Dios sa panahon nga naulipon kami, kondili gihigugma hinoon kami nimo sa gugmang walay paglubad, atubangan sa mga hari sa Persia, o gihatagan kami kadasig sa pagtukod pag-usab sa templo sa among Dios, ug naghatag kanamog panalipod didto sa Huda o sa Jerusalem. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Diyay ko ng Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Diyay ko ng Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagalapdo siya ugon niya na luoy, nagapanlod siya ngadto sa kailatman sa kalibutan, o nagapabangon siya gikan sa dakong kailatman. Walay makalingkawas sa iyang kamot. Kanang Diyos nga buhi hangtod sa Kay bisan gipatibula kamo niya, taliwala sa mga hentiles. Gipakitaan kamo niya, bisan dito sa iyang kadako. Gibayaw siya at ubangan sa tanang mga buhi. Kay siya mawang Ginoo nga atong Dios, ang atong amahan o Dios sa kahangturan. Kanang Diyos nga buhi hangtod sa Pusa karon palandungang iyang nabuhat alang kaninyo, ugday ka siya sa tibuok ninyong tingog. Day kang Ginoo nga matao, ug ibayaw ang hari sa katuigan. Kanang Diyos nga buhi hangtod sa Bahin ka nako, gibayaw ko ang akong Diyos, ug nalipay ang akong espiritu diha sa hari sa kalangitan. Pasultihang tanang mga tao, may tungod sa iyang kahalangton, ug awitang iyang kadaykanan diha sa Jerusalem. Kanang Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Balik kamo mga makasasala, buhatang matarong sayang atubangan. Pasin pagtanawon kamo niya nga mapuangon, upakitan kamo niya o kaluon. Kanang Diyos nga buhi hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanina. Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo.
Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinunan ug iyang yatagan sila kahum ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya yung gisugo sila aron magsangyaw bahin sa kingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton ug mingon siya kanila, sa inyong panaw ayaw kamo pagdala og bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod ni puntil sa limos ni pagkaon ni salapi ug bisan gani ilisan, bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura ug bisan diin ang mataw dili mo dawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong matiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinunan umiadto sa tanang balangay, nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakituan. Kaigsunan ang ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Lingkod na. Nya tarong bahina sa atong kasulatan nga diin gisugi diri ang gitawag natong mission sending, ang pagpadala ngadtong misyon sa mga napulog duha ka mga apostoles. Nabaluta nga do na ginihituyo ang atong Ginoo nganong gitawag nila kining mga apostoles ipadala niya ngadto sa mga kabalangayan kalungsuran kay kung atong tanawon dili gyud makaya kaniya nga siyara ang magsangyaw sa mayong balita. Dili paigo ang iyang panahon nga moadto siya sa tanan nga kabalangayan. So aron gayon makahatag kini siya kadag-anan gayud nga makadungog sa mensahe sa atong Ginoo, mananduna siya ay mga napulog duha ka mga apostoles. Gani iya paninggipunan. Later on, atong masayran nga nagpadala sa siya og 72 ka mga tinunan alang gihapon sa pagsangyaw sa mayang balita. Paninumduman nato dili diha-diha niya kini sila gipadala, giumol usa sila, munang gipakuyog-kuyog usa sila niya sa mga pagwali ni Jesus, sa mga pag-ayos mga masakiton, paghimog mga milagro. Para kaniya igo na kining panahuna nga doon na sila gimbuhaton usab. Unsa maning gimbuhaton ang gihatagan niya otoridad kining mga apostoles. Unsa may misyon, ang misyon niya magyud ang duha kakayuhan. Kayuhan alang sa kalag, kayuhan usab alang sa lawas. Mao na ningon siya, ayaw lamang paghingilin sa mayawa, ingon man usab pag-ayo sa mga sakit. So mana ang dual nga purpose sa misyon sa atong Ginoo nga gihatag sa mga apostoles, gihatag kanato diha sa simbahan usab. Ang simbahan mo na dunay katuyuan sad sa misyon, alas kayuhan sa lawas, kayuhan pod sa kalag. Manini iyang giingnan sila, tanawara ang inyong misyon nga wa gyud laing mas importante pa. Kundi inyo kong itirok, itusok sa inyong hunahuna, sa inyong kasing-kasing, sa inyong kagalingon, nga dili gyud kini mabalda sa mga komportable nga mga binuhatan ninyo. Dili ang comfortable lives ang inyong saligan nga makasangyaw mo ini. Biyae ka na. Muna ningon siya, ayaw mo pagdala og sungkod. No? Kama ako mo sakripisyo, maglakaw. Ni ang kawalay bahandig kwarta, mo'y makapagong kanimo sa pagwali. Ayaw mo pagdala og puntil sa salapi. Bisan gali ang mga basic kayo makinanglanon. Basic kayo nga kinanglanon sama sa pananglitan nga pagkaon. O gani makaingon ta
nga naman kani tungod lagi kay iyang giisip mo na yung labing importante gayon. Labot pa aron sad sila makakatpon kung unsa ang iyang gisaligan sa iyang pag-anhining kalibutan na gayon. Ang iyang yung gisaligan ang iyang Diyos nga amahan. Kung makahinumdum ta sa kanunay gayon na siya makikistorya magampo sa Diyos nga amahan, misalig yun siya sa iyang amahan. Muna ni ngingon niya siya ayaw magsalig sa mahandi, puntil, sungkod, pagkaon, salig kamo kanako. Sama nga nag-ingon siya, salig kamo kanako. Pero di ay, kung atong tanawon, ang mga apostoles nagkalanlain o mga panginabuhian. Bisan gali ang background nila sa ilang kahibalo, sa ilang profesyon, makaingon ta, makaya baka ni nila. Mahimo baka ni nila. Malalim mo ang pagsangyaw sa maayong balita. Pero iya ka nang giisip nga kini siya kaya gyud kay ngano mo na importante tungod kay sila o ang atong Ginoong Dios nisalig kanila. So ang iyang ipangayosan musalig usab kining mga apostoles kaniya. Tinuod makaingon ta sa ato mga naandan na labi na kato mga devotion kayo devoto sa Divine Mercy. Diba? Sa Divine Mercy ana diha ang panultihon, Jesus, I trust in you. But actually siya gyud ang unang nisalig kanato. No, muna iningon siya, I trust in you. Nisalig siya sa mga apostoles, nisalig siya kanato nga makahimo ta ni ini mga gimwaton nga misyon. Ay labi na gyud kung sab kita musalig kaniya. So it is not only Jesus, I trust in you, pero siya pod nang trust natong tanan. Ang kaywa kita gisaligan siya ra gayud was tayo gisaligan kay iya kining misyon ning tabang nanta sa misyon niya uban sa pagsalig sa Dios kamahan uban pagsalig kaniya uban sa Espiritu Santo. Manindog ta ang Dios amahan nagdapit kanato nga mahimong tigsangyaw sa may balita sa kalwasan ngadto sa tanang katawhan. Pangayoon nato sa Dios nga mahimo kitang matinud-anong mga saksi magampo kita muning atong ito ba Ginoo himuha kaming imong mga saksi. Ginoo himuha kaming imong mga saksi. Nga ang simbahan padayong mutawag ug magpadalag mga misyonero aron pagwali sa maayong balita ngadto sa tanang kanasuran ug sa tanang dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang mga Kristohanon mangako nga mosangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga wala motuo ug sa dili maabi-abihong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga daghang mga tao madani sa Kristohanong pagtuo, pinaagi sa atong matinud-anong pagsaksi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa mga palasunon sa kinabuhi, makakita sa espesyal nga gugma sa pag-atiman sa Dios kanila, pinaagi sa paagi nga gitagad sila sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga halang diyong tifolo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalinaw. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, himuwa kaming imong mga saksi. Ginoong Dios, gipili mo kami diha ni Kristo aron pagsangyaw sa imong gugma. Himo kaming matuod nga mga mensahero sa imong pulong pinaagi sa among masaksihong pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod paliho. Mga igsoon, pagampo ka mo aron ang inyo akong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagahong sa tanan. Duwato na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santo sa simbahan. O Ginoo, nagahalad kami nining mga gasaron pagpakita sa among pagtuog paghigugma. Himuha nga makapahimot kini kanimo o nga mahimo alang kanamong pasalamat ni Hesus Kristo imong anak nga mo'y among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Anal sa kani. Ibayan yung mga kasing-kasing. Amo nagkipayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay umata. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagaong sa tanan. Angay matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanan dapit. Kay mong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, o imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Hesus Kristo nga among Ginoo busa. Tanang mga binuhat sa langit yuta nag-aawit sa bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong mga anghel sa langit. O sa ilang pagsangyaw sa mga wayhunong himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, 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 Kini sa puno ang lahat sa himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos kay ka o Ginoong tuburan sa tanang ka. Santos ipadala ang imong espiritu aron pag santos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini lang kanamong lawa sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya upahan, may pasalamat kanimo, may pikas, ug may hatag nini ngadto siya matinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon, may kuwasa sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag niini ngadto sa matinunan ug mingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunay nga kasabutan, dugo nga alang kanig alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, Si Kristo ay aron ang paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan,
Niningpahan sa kinabuhi, kali sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawa mong simbahan sa tibok kalibutan, himo mahingpit kami diha sa gugma. Umanalayo among Papa, og ni Jose, among Administrador, og sa tanang mga pari. Hinumdumi sa Ginoo ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa magsudong kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabangtunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose nga yambana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Naman kanila, amay ko daygon, amay kang himayaon, pinagi na Yesus Kristo, ibang kada. Pinagi ko niya, ban kaniya, diha kaniya, ihata, nga kanimo magagaw nga amahan na. Diha kayo sa Espiritu Santo ang tanandog himaya, hangtod sa kahangturan. Gamiton ta ang gitudlo ni Yesu Kristo. Amahan namo nga nakasalangit. Pagdaykon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang maging harian. Matuman ang iyong pagbuot din sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Mayngon, nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kami luwason sa tanan dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron. Tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, nahilayo sa nang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ng gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Yesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausap kini. ipakita ta ang pagginiksunay. Kaluy kami, patagi kami sa kali. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ngay makalawag kani mapani pamulong lang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita.
O Ginoo, gilikon mo kami, pinagi ng Eucharistia, padayon na ang pagtabang kanamo, pinagi sa imong gugma, himo ang mahuban namo ngadto sa buhat, ang pagtuog ng pagigugma, nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo. Anang sa kanima. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magaom sa tanan, ang Amahan kanako kang Espiritu Santo. Tapos ng misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa iyo.